Gibidas sa Maragusan, Davao de Oro sa ilang 11 Lechon Festival ang 240 ka mga lechon baboy kagahapon Hulyo 5. Ang 120 ka mga lechon, personal nga pasalamat ni Mayor Lito Cabalquinto. Samtang ang laing 120 ka mga lechon, ang gidonar ni Congressman Roel Peter Gonzaga o Governor Dorothy Montejo Gonzaga. Ang selebrasyon, pagpadayag sa suporta nga gihatag sa katawhan alang sa kadaugan ni Cabalquinto isip bagong mayor sa Maragusan o pagsugat na usab sa bagong administrasyon sa lungsod. Miduyog sa selebrasyon ng katawhan sa 24 ka mga barangay sa Maragusan, barangay officials, functionaries, national government agencies ug mga kooperatiba. Gisaluhan sa katawhan ang lechon. Nagpahigayon sab og mga libreng serbisyo sa katawhan sa lungsod, sama sa libreng gupit, manicure ug pedicure nga gipangunahan sa Public Employment Service Office Maragusan. Napuno sa kahugyaw ug kalipay ang First Lechon Festival sa Maragusan tungod sa kooperasyon sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.